Gawa sa pakigkumbati sa epekto sa climate change, dako usab ang pagtuo sa mga bamboo growers dinhi sa nasod nga dunay dakong tampo ang industriya sa kawayan, ilabi na sa ekonomiya. Subay niini usa ka seminar gipahigayon kalabot niini sa nailang bamboo setom sa Antipolo City niadtong weekend. Sa irantang detalye sa report ni Mark Reggie Abella. Ang kawayan sa gaditandi sa kalig-o natong mga Pinoy. Apan alang kang Carolina Gozon Jimenez, ang founder sa Carolina Bamboo Garden sa Sitio Tanza 2 sa Barangay San Jose, Antipolo City, Rizal, adunay mas dakong papel sa kalibutan ang kawayan. It captures more carbon dioxide and emits more oxygen than any tree. Nasa research yun, nasa study yun. Gilusad ang farm niya atong May 6, 2000 ug nakahimo na kinuglang laing pagbansay-bansay apan nahunong nunot sa pandemya. Apan niya atong Sabado, gibuksan kini pagbalik sa publiko isip usa ka accredited training center sa Department of Agriculture. Under the accreditation, nagkakaroon ng chance at makapagdala ang Department of Agriculture dito ng mga interesado, mga estudyante, mga kabataan para makita at ma-showcase yung technology na pinapractice nila sa farm. Atol sa 22nd Bamboo Training and Seminar, gipaila-ila sa mga mitambong nga gikan pa sa lain-laing lugar tibok kalibutan ang 50 ka mga managlahing klase o species sa mga kawayan. Susama sa kawayang tinik o bayog, gikonsiderar na kini nga endemic sa atong nasod. Gitudlo usab ang mga saktong pamaagi sa pagtanom, pag-atiman, pag-harvest o pagtinda sa mga kawayan. Excellent, very good. Well, I've learnt a lot about how things are going here in the Philippines and the varieties of bamboo. So napag-alaman namin kung paano to i-propagate natin yung mga individual bamboos at saka yung pag-maintain natin sa mga per clumps ng ating mga bamboos. Encourage namin yung mga farmers namin doon sa Sambuca del Sur na kung saan magtanim ng bamboo. Pagkatapos niyan, tuturuan namin kayo kung paano maggawa ng production gamit ng bamboo. Para naman umangat yung mga farmers. Kasi 80%, sabi ko kanina, 80% ng lupa namin doon sa probinsya, sa Sambuca del Sur, is agricultural land. Usa sa mga labing importanteng nakatunan sa mga partisipante ang dakong tabang sa kawayan batok climate change. Nakatabang ang kawayan sa paglimpyo sa mga carbon emission nga hinungdan sa air pollution. Malikayan usab ang deforestation kay tandi sa mga punuang kahoy mas paspas motubo ang kawayan. Og makatabang usab ang kawayan sa pagpugong sa mga pagbaha o pag-irog sa yuta. Pag maganda ang kanilang gagawin dyan, 17 amino acids yan eh. So hindi na kailangan bumili ng multivitamin. O di makakatipid sila. Importante yung kaalaman natin, bigyan natin ng magandang education, bamboo education, yung ating mga kababayan, lalo na yung ating mga farmers. Is a grass. And unlike trees, pagka pinutol mo, patay na. Ang bamboo, haba mong inaane, kumikita ka, buhay pa siya. So may pera talaga sa bamboo? May pera sa bamboo. Dako ang pagtuo ni Gozon Jimenez ug ang Bamboo Foundation nga kinahanglang hatagan og pagtagad kini. Dako ang matampo sa bamboo industry sa ekonomiya sa atong nasod. My mission, itong center na to, is a learning center, na sinasabi mo nga. Yes. And I want them to know. I want them to know what it is. Kasi para yung something important, like a pearl, yung mga natutunan nyo, is share. Kauban si Rod Prado, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.